Ang instruksyon ni San Pablo diha sa 2:14 nag-prove na nga ang mga papagikan atong 1962 nga Second Vatican Council kanahuman og 1965 nag-prove nga dili gyud na sila mga Katoliko kay wa man sila mosunod sa instruksyon ni San Pablo. Unsa may prove nga wa gyud sila mosunod sa instruksyon ni San Pablo kay wala man sila mosunod sa traditional Tridentine Latin Mass katog yung karaang misa nga gipanghimo sa mga katigulangan. Nya nagbuhat man sila og bag-ong simbahan, bag-ong kanon, bag-ong katekism. Nya bag-ong nga misa o bag-ong pagsimba nga ang pare atubang na sa lamisa. Di probe isuon nga wa gyud sila magsunod o wala sila mutuman sa instruksyon ni San Pablo. Nya dugang pang probe maigsoon nga kini si Pope Leo XIV kining bag-o ron nga nakalingkod ron nga napili nga papa. Dako gyud kayong probe nga wa gyud siya mosunod sa instruksyon sa ni San Pablo. Ano man kay ni issue man siya og decree og ni-declare nga si Mary dili yun co-redemptrix nga dili siya mediatrix of all grace si Mary. Nya maigsuon hinumduman do maigsuon nga kanang rosary maigsuon tradisyon na kay mao nay dasikan Bible sa Katoliko. Mabasa na sa Bible quizzes the Still Preacher nga libro. Unya karon klaro kayo nga mismo kana ron bag-ong papa ron nakalingkod diha sa simbang Katoliko dili gyud na tinuod nga papa. Kay atong yung dumay sunang daghan ra ba kay mga lain-laing pundok sa nga tinuhuan nga daghan kay hindi mo tuon sa sinulat ug sa instruksyon ni San Pablo. Di prove na nga sila dili gyud na sila mga Katoliko kanang mga papa karon nakalingkod gikan atong 1962 hantod down hantod ni Pope Leo XIV nga bag-o nakalingkod nga papa. Nya kisamay atong tuhuan maigsuon kining usa ka santos nga naay mga sinulat diha nga sa bag-ong testamento nga instruksyon o kining papa karon